Di ba? Tinod ba na? So, ibalik na nato. Kanang punto nga bubuan ko kamo sa panalangin, wa na igong kabutangan. Ha? Klaro makena. Tinaw pa. Ibalik na nato ang halad ug ikanapulo, alagad balaan. Buot pasabot itabang ibalik ba? Itabang sa mga kabus, sa mga tao nga angay na nagkinahanglan. Muna ibot pasabot ana. Na, karon. Kinsa man ang balay? Kabalo mo. Kanang pulong balay, tipiganan. Dad-a ang ikanapulo sa balay tipiganan. Unsa man ning balay? Tipiganan. Kabalo mo. Sortian ta mo aron mo masayod. Paminaw. Kanang giingon diha nga balay tipiganan, pangulo na, leader. Kuha ninyo. Dili membro, dili sakop, dili misyonary, dili apostoles. Grabe, klaroho na to ni kay probida. Dili sakop, dili membro. Kanang balay tipiganan nga dad-a ipahat